shout out ko sa mga tanang mga nag-birthday karon guys. Salamat kadto sa nag-invite na dari nga ako igipaluto sa birthday. So happy birthday sa tanang mga nag-birthday, labi na sa anak ni Doc Floyd ni Ma'am Bernie Adlaon diya sa Cebu City, si Sarah. Happy birthday Sarah. Happy birthday pod ni Samsam kanang anak na ni sa gilutuan guys. A few moments later. Hello guys, madung adlaw na tong tanan guys. Ako na pud ni guys si Ruby Provinciana. So karon guys, ga-harvest ko daning atong limonsito guys. Kay na lagi magpaluto. So gilang ipaluto guys kay murag upat ra ka putahe. Unja nag-harvest ra man ko dari guys. So kuan limonsito kay na may daghan limonsito dari sa hang garden. So libre na kadto dito guys. So kuan kanang mang-harvest ra man ta para atong i-marinate sa atong mga sudan. So di ba guys, so mukub-kub ra ka dari sila. Ay dang kaso mga nagikumbitay, so magkugila sa tagpananom guys, daghan jud kayo tag ma-harvest, makinabang jud ta sa mga ipananom ba. Ja happy birthday day sa tanang mga nag-birthday karong adlaw. Kanang malagi guys, kalit lagi pud sa ugingan hang ako ipalutuon. Gikan pa pud ko lagi nanuroy o guys hindi. So diretso na po ko dari upang harvest. So diyan na guys, mo na yang na-harvest ja. Padung na po ko dato guys kay hapon to i-marinate to daan tong sudan kay kuan lagi guys, panihapon pa ang ilahang birthday. So salamat kadto sa mga nag-invite na hang magpaluto. Birthday day sa akong pagmangkon nga cute nga bata nga si Shamira. Pila edad ni Shamira? 3 years. Luto ko kuan guys kanang nilagpad plus na adobo plus na magbunga kay letson ko tibong kuan, tibok uslog na pakanon nimo. So, sa humba. So, diyan nagatuhang nilagpad. Ay! Wow! Ang nice ng dress! Si hi my vlog! Hi! Wow! Video man sa video! Hi! Hi! Welcome to my vlog! Karang ka-cute ra ba dun yung mataabuyag? Oh, pukalo plato. So, natay sinugbang nga bangus ka, lami kayo. Yeah! Happy birthday, Samsha. Napay atuhang litson wa pa naablihi. Wow, happy birthday Cham pa, mami, daddy. Asa na butang ni buday. Dire dito. So nay suman nga. Ajo man na. Wala di mare. Ato mo tulog. Asa mo ta mangita? Spaghetti day. Sige na, magkanta na ikaw dali. Nakuha na ni mo. Adias banda ko. Grasya na inyong hatag sa pamilya ni Muna Marie Patutoy. Kung man sa birthday celebrate kang Samsam. So thank you good kayo Lord. So, ako pangayon Lord nga sa uban ng mga katuigan nga o sa bata na magdako siya na sa kabutan Lord. So thank you kayo Lord. Happy birthday Sunshine. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Sunshine. Again. Hulit naman siya ko. Nahunit bitaw siya. Ma, kutsilyo ma. May kutsilyo din ha. Wala, hulit naman siya te. Bitaw di na siya magkuha. Ay, labi mo na ipaksyo te. Kaon nga nanay bibi si Muna. Dali ra jud. Murag wala ra. Bilat. Unya na kay murag. Giunsa nimo pag giunsa nimo pag-abli ang ulo? Yabi ang ulo kay. Nagipikas. Bitaw. Yung manok.
Kahumba di ay. Hala, sa vlog ra ba ni? Hala? Nung secret niya sa vlog oh. Mang Tomas. Ha? Pag umangko niya ni Papa Edi. Pero nakadyung tumulak lagi ka. Gamam lo, ya mam lo dito ba? Dili ako dito ko mag kuan. Kaya ba yan? Mag-dress ba? Hala nga nung gamay ra imo. Taon gigutom tama pa pag-abot. Kuan ka ng alas 7 na niya. Mo-greet ko na siya happy birthday sa iyang Ma'am Ging. Happy birthday! More blessings to come. Salamat po sa iyong mga blessings na mo i-share sa amua. Then, ito amping kanunay ang good health. Yang sudan kay kuan wala mi nakapalit og kuan kay wala gabi na siya nakaabot. Wala na muna siya giapas kay sakay na sa bus mo sige nakasakay ka dayon bus nak. Bukat ka kung bagani kay nani libro. Pinadani mo libro? Ang sami. Salamat kani Ma'am Bibi. Salamat kay Mami Bay. Uli na ba siya Ma'am Bibi kay may klase nagkakuan. Diya mo lagi na guys kanang wasa ko sa modron mag kuan kanang mag-vlog kay ato lang putang tagaan og kanang privacy ag kanang gagaw ni Papa Edi ba nga tuwa na ni lakaw na gikuha na sa Ginoo kay huwa na sa gipaantos siyang gipamatis siyang lawas ang gika kuanan guys kanang gikasubuan kay naay nabilin mga bata luway kadyo kanang di na ma kanang magwanta bitaw nga kanang makit-an hang mga bata maghilak makaapil po ko og hilak. Ginoo ba? Di kita bangan tos Ginoo nga kanang matubang dai ko guys kay na. Dili tabangan to sa Ginoo guys kay di siya wa sa kay paantos. So mas nindot mo nang di ta paantoson kay na may iban nga nagantos abutan pag 5 ka buwan, 7 ka buwan sa katuig nga magantos nga maghigda nga na. So si Jawa na sa gipantos Ginoo man ang kuan padadyon sa ihang paglakaw kanang mo lagi guys arang kabisi na dato guys kay hintabang lagi ko kay wala lagi na iyang asawa lagi guys nasa kuwait wa pa paaboton pa namo mo abot mularga pa kuno na karong bawo pila ka oras nang gikan og kuwait ug mugikan tog Miyerkules sa orasan na sa makaabot diri sa Pilipinas kisa may taga kuwait dari nga viewers nga muli og Pilipinas kanang pila ba ka oras na before na siya moabot. Diya, mara to guys, ang vlog, arang kabuburan, diya mga to hapon. Before kuning nga itong hospital, diya galuto ko na ay nag-birthday. Kanang happy birthday po sa mga tanang nag-birthday. Karon labi na ni Ma'am Ging. Happy birthday Ma'am Ging. Diya, wala man ta maka, kuhan ron kasadyaw-sadyaw kay sa man na nga, namay na. Tabo dari ka nang, wala to, wala damhabang nga na yung mga mahitabo. Basta kanang happy birthday kanang salamat sa imuhang kamaadyo namo ug salamat sa imuhang paglab ni Cristil kanunay labi na ni Mambi salamat pagkadto ni Mambi. So mao ra ang video guys kanang di ko kadto makapag kuanon guys kay kapoy ko jud ko kanang karon pa ko gibatig kakapoy ba nga kanang kuwang kustog nga na gabi kuwang pugustog ja sa jud ko mata ganiha kay dulay ko spikas kay wala gi mo assist dito sa mga bata nya mo pahaway sa pugko karon di sa ko pabilar di sa ko mobilar o manalam po ko adto kanang si Nicole si Papa Edi na laman ang mo adto speakers ron naram pod guys malakaw ra. So thank you for watching, I love you gamping putang tanan, happy birthday Ma'am Ging.